Nagsubay sa kalsada sa Purok 8, Barangay Bato, Toril District, Davao City, kining tricycle pasado alas 2 sa hapon niadtong Enero 1 bagong tuig. Dihang adunay mitabok nga usa ka iro. Sa video makita nga daw naka-brake pa ang driver sa tricycle apan wala na kini makaya ug naligsan ang iro. Hinungdan nga nabalintong ang tricycle ug nalagpot ang usa ka pasahero nga sakay niini. Gila ang pasahero nga si Antonio Belonia, 62 anyos. Gisulayan pa og tabang sa mga residente sa lugar ang pasahero apan tungod sa grabeng pagkabunal sa iyang ulo sa semento, namatay gihapon kini. Namatay sab hasta ang nabanggaan nga iro. Base sa investigasyon sa traffic police, nawadan og kontrol ang tricycle nga gimaneho ni Crispin Layatan sa pabahada nga bahin sa kalsada. Hindi niya na-control ng tumawid yung aso. Kasi yung dun banda nga, accident prone area yan. Kaya yung mga tropa natin ng TEU, most of the time, doon talaga banda. Swerting wala mapuruhi ang driver ug usapan niya ka pasahero. Dili pa madawat sa pamilya Belonia ang nahitabo sa biktima nga magsaulog pa unta sa iyang birthday sa Huwebes, Enero 9. Plano unta sa iyang mga anak nga isurpresa siya. No, sorry pa kay naabtan pa gyud ka nga buhi pa ka ato nga time. Gusto ka na mo dalhan sa ospital pero wala naman kay ang ulo man jud nimo. Wala may nabuhat ma'am. Wala na mihatag og pahayag ang driver sa tricycle. Wala sab nagpaareglo ang pamilya sa biktima. Nakakustodiya na karon sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police ang driver. Napasakahan na siya og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.